무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다. Hi mga ka-vibes! May gabi eh! Welcome to Cagayan de Oro City. Nailan siya as the City of Golden Friendship. Ano itsura sa Cagayan de Oro kung gabi eh. Ngayon ako nagtindog sa High Ridge. Kining High Ridge, usan ni siya ka kananan, pataas, pabukid ba? Kung naka sa syudad, mga 15 to 20 minutes ride, paingon diri. Niya lang mi diri kay actually nag banding-banding mi sa akong mga igsuon, pamilya. Niabot akong brother or niabot among brother from Davao. Karon manggod nga nangaminyo nami, nagkabulag-bulag na naay sa Davao, naay sa Misamis Oriental, naay sa Bukidnon, naay sa Cagayan de Oro City. So ang Cagayan de Oro mo ni among tapukanan. Kani manggod among magulang, among eldest sa walon namo ka mga magsuon, ginganlan or gitawagin namo siya og Manoy. Blessed kay me to have a Manoy like him. Sa unang panahon, gagmay pa mi, pobre lagi. Naningkamot in town kini siya nga makahuman og eskwela, nag-working. Hangtod nga nakahuman gyud. Usa man sabgod siya ka scholar. So kami pong iyang mga manghod, iyang gipa eskwela. Og amo pud taong gisuklian og pagtarong pag-eskwela ang iyang mga pagpaningkamot nga kami makapahuman pag-eskwela. So sa una iyaming dinatiman, gagmay kami. Then karon nga mga pamilyado nami, ngita gina siya paagi nga maka-anhi para ma-check po niya ang kahimtang sa iyang mga igsuon, sa iyang pamilya. So actually ako ipakita ang High Ridge ha. Ang High Ridge, tood ang location ani is Upper Makasandig, Cagayan de Oro City. So akong ituyok, then mo ni ang itsura actually tsada kay diri High Ridge. Ilang kay siya klaro. So katong first two tables akong kanang first two tables nga nag-abay muna ang akong pamilya. Salamat Manoy sa imong kaayo og pag-atiman kanamong imong mga manghod. Wala na si mama o si papa, pero na ka nga nag-atiman kanamo. God bless you more. Come back, be with me. I just wanna